Sa Mandawi City, anam-anam ng bibisita sa minteryo ang mga tao pipila ka adlaw sa di pakinisirhan at tulgyod sa adlaw sa mga santos ug sa adlaw sa mga militay. Ang detalye ni Nico Serino. Anam-anam ng midagsa ang mga tao sa usa sa labing dako nga minteryo sa Mandawi ang St. Joseph Catholic Cemetery. Paniguro kini nga makaduaw na sila sa dili pa sirad-an ang tanang minteryo sa syudad karong Oktubre 31, Nobyembre 1 ug 2 base sa executive order nga gi-issue sa mayor. Busy na sab ang minteryo alang sa tradisyonal nga pasuga. Karong adlaw gitrabaho sa mga personnel ang linya sa kuryente nga gamiton alang niini. Tag 300 pesos ang pasuga sulod sa tulo ka adlaw. Ano requirement mo mong pasuga ko yan? Wara. Kuyugan ra sa kanang tig-verify nga mabang ginang ilang pasugan. Yang bayad dito sa kapilya. Taliwa sa pagsira sa mga minteryo, lakip sa gilaumang maapektuhan ang mga manindahay. Si Ginang Melisa, sa wala pa ang pandemya, adunay pwesto sa may barangay Mantuyong aron makabaligya og kandila matag kalag-kalag. Sama sa miaging tuig, plano niya karon isuroy na lang ang iyang baligya aron makapadayon og makahalin gihapon. Okay raman to, makakamalit yung kong bugas. Karon naglisod tapos pandemic, di na ko katinda. Nga akong paagi na lang ron, magsuroy na ko sa mga silingan. Kanang kandila akong naisuroy dito. Ibay to ibay na lang, kaya naman nagkot magmagabi. Samtang nakadeploy na sab ang mga personnel sa lain-laing mga buhatan, palibot sa mga samang sa dakbayan. Ang fire truck sa CDRRMO, gipa-standby na sa barangay Gizo, kundiin nagtapad-tapad ang upat ka mga dagkong minteryo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.